Hello guys! Magandang umaga po sa inyo lahat sa manasulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Hello mga ka-aling dura! Hello! Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. And don't forget hit notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Ayan na po! At sa wakas, unang-una po tayo, bago tayo magsimula ay may i-rescue po kami guys. May i-rescue po kami isang paniki or bat na nakasabit siya sa puno at siya kawawa. Para siyang hinuli guys, na itinatali siya para hindi makawala. At saka hindi naman sila ka-survive o hindi naman nag-success yung nanghuli sa kanya, kaya siya nakatakas. At sa paniki, parang sa kanya, parang masaya siya kasi nakatakas siya sa masamang tao na gustong humuli sa kanya. Nakatakas po siya sa tali niya, at saka yung tali niya hilo ay sa among mangkuderi sa Bisaya guys, hilo among tawag, pero sa Tagalog yan, hindi ko alam kung anong hilo sa Tagalog. Unsay hilo sa Tagalog? Chang. Unsay hilo sa Tagalog? Hilo. Sulit. Yung sinulid pala guys. Pasensya na po kayo guys sa kanang basta Bisaya jud guys. Di kayo na hawd. Di kayo hawd good siya, pero pala nako lahi man ko murag di man jud kay ko hawd. Guys, pasensya na guys, na ako dari akaron sa mo ang lugar. Mao ni among lugar dari guys, no. Hello mga calendar, ayan. Nandito po ako ngayon guys, sa labas. Before po tayo magsimula ay meron po tayong ipapasok. Kaya entro, pasok! Good morning! Good morning everyone! Good morning sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Hello guys, nandito po ako ngayon dahil may may i-rescue po kami, no? Kasi nakita po kami ng isang bat or panigi na nakasabit siya, kawawa naman. Parang nakatali yung mga paa niya, paano ba ang tawag nun? Parang nakatali na, nakasabit siya. Kawawa talaga guys, mga kaalinturay. Pupuntahan na natin guys, kawawa ka lang natin siyang i-rescue para makawala siya sa sa lungga or kung sino man ang nag-utos na itali siya, nakatakas siya, swerte siya. Kaya guys, pupuntahan na natin mga kaalinturay. Kaya sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Kaya limpak-limpak ang mga pabonggang-bonggang happy ever after. Abangan! Ay, si Adto na nato guys, sa sudlon nato kay na siya diri dapit. Asa man tong kwan? Do siya diri. Na si tatay amo sungkit sa iya kay luoy kay nakasabit. Aray, lapot mo dai ni. Dara ka luoy May visiting, awat. Ang paniki, luoy ko yung paniki, Ihigutan ni ba? Pasensya na kayo, di mo kayo clear ang camera. At least naklaro siya. Ala ka luoy sa paniki. Ihigot ba na to? Wala kayo na to i-zoom, kayo murag tsaka ng pag-i-zoom. Nawala ang view sa paniki. Pisig, juday na tayo, no? Luya, Luya kayo siya, Safety siya na tayo. Bigyan mo si tatay o kanang kuwan,
sungkit kayang sungkiton. Anak tay. Kaluoy anak tay oy. Masud ka siya anak tay. Kaluoy anak oy. Kaluoy kang paniki. Sulod pa kanya, biraha pa. Ano, isulod ba niya? Biraha siya ma. Ano naman na siya ma? Na may bleed tay. Paliw ko rin eh. Kapit nila, apa na rin ko ni Roy? Nakaluoy sa paniki. Opatla na lang ng iyakan ko. Ang mga rescuer. Amo yung rescue guys kay luod jud kayo guys ay mga kaalimtray luod jud kayo ang paniki araong Kaya lalang nga nakasulod yan o. daraong paniki ang paniki kaluoy sa paniki ito kana pag ibot na ron kaluoy Patay sa kakuan. Sangit ihang ano. luoy kayo ay Yang kuko. ang isa jud ka kunya kapakuan murag na sangit manigawas ang murag ni gawas ang isa niya ka murag na bukog-bukog niya o murag ka ng Namatay na siya. stick uy man na siya ang iyala kay Kagilit ng ano. init na mangrod Nakuyaw. Anay. Masig makaya nagsalot tayo. Kani. Masig makaya saluan. Dapat na ito. Lalay ko siya. Adere, yanak na siya. Paalat siya. Higop, dito ni siya ba? Gidakop na siya man, nakatakas man, malas ang punto ang nagdakop sa iya kay nakabuhi siya. Man wala po siya nag-success yung pagkabuhi kay nasangit man po siya niyang mansanitas. Kay puti niya lupad-lupad siguro kay syempre what is nakabuhi siya kay gikan siya gihikot dito sa laing balay man nakabuhi siya. Nya lipay kay siya, wala siya magdakong masangit din siya ng mansanitas kay gabi ibang Yan po di siya kalupad yan o, kay nahikot malihang kuan. Dili dahil biraya. Bira de diriya. Ara-ara, kaluoy sa panig. Ah! Hala, kaluoy! Oh my God! Hala, uy na. Tay, to ara tay, luuya tay, uy. Turo na sa ilalim tay, natagak. Di, nasa pikas. Minam sa uno pagbuha. Dito giyaw ni Iman. Iman. Man! Asan paniki? Hala, Maigo, ay di maigo si Iman. wala jud nasalo ni tatay ang paniki. Maigo ka na, Man. Ang net na lang, isangit. Sangit pa, ang net pa, ani pa o. Di ba, ani Natay. ba o? Ani ba ang net? Hala, success na jud siya pero Wala, di nama na siya kalupad. nakuan jud siya ay wala jud siya ingon niya. Asa tong net? Tagak siya aray asa na siya datay ito ara nasangit siya sa scene pa jud. Datay. Ani pa o. Dara siya guys, pakita na ako sa inyo ha. Kung sa iyang kahimtang nga pagsungkit niya nga tagak siya dara o. Delikado siya o ara. Saman ang patoy. Hala sangit. Solo daw. Panisi. Sulod siya. Katong tanggalan o. Parang paniki kaluoy. Hala o. Parang paniki. Ara guys ang paniki. Hala o. Nahug magod siya tayo. Sandali. Ito ko eh. Ara guys ang paniki. Uy ko ay. Batay mo siguro. Patay na siya ya. Gabi, mga plakaw, lupad. Tanggali daw. Tanggali daw sa. Kaya ka lang dito. Kuya, hindi. Ay eh. Sige daw Roy. Ang ba si Mama Akji bitaw siya no kay Ito.
Dahil na, Loy. Dahil na tayo. Ara, nami. Dahil na. Ara, Chika. Ara, jud ang paniki. Ayo, maghigot iyang kuan. Idakop lagi ni siya. Ano na siya, ito tuyok. Naman. Napakan ka anak pa. Ano ko na, okay, maklaro ni mo. Hindi ko eh. Namatay, masig na siya tayo. Uyo. Asa man ko na. Ayaw ko eh, mga ako daw na. Kada ko bakil oh. Sagdi na kay mo lupad na niya. Butang daw tayo. Di man siya mulupad kaya nahigot man niya ang mga kuan oh. Darag. Hello guys, luoy jud kayo guys. Ara luoy kayo Asa man guys. eh. Ako. Ano? Ara guys, Ay, si... luoy kay siya grabe jud Ay, kay naano pagkahig, daw yung liog. Natuok. Natuok. Ay, sige pa, bira pa, anak pa. Lumat to. Patay. Natuok di siya guys. Gabi jud ta naghimuan guys. Ay. Mura pa malagbuhis. Nakuha na, natanggal na. Nabuhi siya tay. Ay buhi na siya. Yung na. Look. Buhi ba na siya kay nagunit pa man. Sakit. Katong hait na blade ko na dito sa baba. Nasakitan na sa iyahang pakuo kay noon naunsa na laslas yang mga punod. Abuhi pa siya gang naginawa. Pwede pa niya siya ihatod sa DNR. Ngalit na babaw ba? Babaw. Sa DNR ba na siya ihatod tayo? Ay, gamay man eh. Gamay man eh. Pagkaunon na ruban eh. Luoy kaayo ay. Luoy jud kaayo ang kuan, paniki. Kana nangalaslas jud ang iyahang diri sa iyahang mga pako gani. Sa mga pako nangalaslas. Tuyok-tuyok na lang pa. May tutuyok. Ang karo pa yan. Luoy kaayo ay. Dugo. Tuyok. Ang gabi ipugunas siya. Nangalaslas jud ang iyahang kuantay ay. Iyahang panit. Kuan dito big gloves. Nangalaro laluoy kaayo guys. No. Kaon magay na. Uno mga Guys, subscribe na mo sa akong channel guys. Kung hindi mo subscribe guys, mahimo jud mo paniki guys. Mag-subscribe na mo guys. Luoy kay guys. Ay makatawa ra jud ko sa kuang giistorya sa inyo ha guys, pero akong gibati kaluoy jud karon guys ay. Kaluoy jud sa paniki na akong nakita karon na amo siyang girisko kay gikan siya sa ibabaw nasangit siya kay nalambod daw siya sa hilo guys kay gikan siya murag kanang gidakop guys naghiktan siya og hilo unya nakatakas siya pagkahuman naning kamot siya glupad unya wa siya magdakom day guys nga masangit day siya sa mansanitas kano masangit day siya diha manalambod makaluyan ta siya guys. Ara guys. Wala na? Napa oy. Kita na ko siya guys ha. Ara guys. Awa ko na guys. Unsa gibuhi mo sa iya guys. Nga. Gihikot jud og maayo og kanang hilo. Na? Idakop jud siya nagkagisig gud intihon iyang pako guys ay. Dili na. Misking inani lang ni sila guys pero luoy jud kay ni sila kay hayop baya pud ni sila. Nagliok-liok pa yung dirito. Pero... Liok ko... Saan? Gunit eh. Luoy kayo guys. Kuha ba? Dugo man pa. Kuha na. Bye! Mansanitas. Salamat. Thank you for watching sa aming rescue karon na kasama ko si Tatay, tsaka yo si Yan, Asa man si Madam. Madam Garotay. Siya si Madam Garotay. At siya kakagising lang ni Inday. Ito yung beauty ni Inday kakagising. Pati maulaw man siya. Uy, ato bang camera oh. Ayan, na-rescue jud namo siya guys sa Isaks pero sorry kay sa iyahaw unsa man namo kay di man mi kabalo mo kuan ato mutambal o mutahi sa iyahang kuan kay mahadlok pud mi
Kaya, thank you for watching. Subscribe mo ha. I-subscribe jud ang channel para, ano, mas bongga-bongga jud kaayo. Fuck, ganon. Bye!